Ang pagsimba isa ni ka fundamental nga trabaho sa usa ka Kristohanon. Dinhi ta ginamold sa Ginoo, dili ta ka survive sa outside world kung walay panimbahon. And kung naa na ta sa church, unsa man dapat ang atong pagtan-aw sa simbahan? Kay mayon gitag church, ang church mao ni ang group of believers, ang atong building gitawag ni church building. So ang church or ang body gid ni Christ ang katawhan gyud kita. So kung magsimba na ta sa Ginoo, unsa man dapat ang mga characteristics nga atong i-develop ug i-discipline sa ato ang kaugalingon. Now, this morning balikan nato ang pagkatao gyud ni Christ. Kabalo ba mo nga ang entrance ni Christ dinis kalibutan gisugdan nagpagsimba. Baby pa lang si Jesus Christ, gisimba na siya. And ang birth ni Christ daghang kay gitudlo nato, although ang ma-highlight sa birth ni Christ is ang Christmas or ang pagkatao sa Savior. Halos di ang ma-highlight, no? Pero on the other side, importante kay gitudlo nato ang iyang birth, ang iyahang or ang pagsimba sa Ginoo. Now, muhatag og gamay nga background gikan sa verse 1 ngadto sa verse 2. Okay, Matthew chapter 2 verse 1 to verse 2 akong basahon. After Jesus was born in Bethlehem of Judea in the days of Herod the king, behold, wise men from the east came to Jerusalem, saying, "Where is he who has been born King of the Jews? And we have seen his star in the east and have come to worship him." So first of all, tanaw nato dinhi ang senaryo sa pagkatao ni Christ. First of all, according sa study ng mga scholars, natao si Christ dili sa ting snow. Dili sa bugnaw nga panahon. Natao si Christ during summer. Kung tanaw niyo Pica's passage sa Book of Luke, sa pagkatao gid ni Christ, daghan sa mga shepherds, tuwa sila nagbantay silang karnero outside na sa mga kasagbutan. And ginabuhat na sa mga shepherds sa Middle East during summer. Ilan ang ginagawas ilang mga karnero, no stay sila tagpila ka months or weeks didto as long as naitambok na sagbot. And sa panahon sa tingtugnaw, di na sila manggawas, ilang ginasunod ilang karnero sa mga fold or ilahang mga kwadra. And this time sa birth ni Christ, kung mapansin niyo sa Luke chapter 2, ni appear ang angel, miatubang siya sa mga shepherds, ingon siya, paglipay mo kay natao na ang Mesiya. And nahitabo na sa open field nga uban ang mga magbalantay og karnero. So it was during summer. Dili man sila kagawas kung tingtugnaw. Ang tingtugnaw sa Middle East mga from October sugod na nahantod sa mga January or February. Summer na po na March, April, May, June sa ilahan. Now, gawas pa na natao si Christ sa Bethlehem, na fulfilled ang prophecy nga sa Bethlehem siya matao. Bethlehem means house of bread. Beth, a house. Lehem is about bread. And niabot ning wise men nga gianggaan sa ato ang secular og three kings. Actually, in the first place, dili man gyud particular or specific nga kings ni sila, pero based sa study, probably mga ilado ni sila nga mga tao. Di ni sila ordinaryo lang nga mga tao. Sa Bible nato gitawag sila wise men. Wise men kay brilliant sila, na-follow nila, nakita na si Christ gamit ang stars. Ila lang gi-follow ang star. So, wise men, gitawag nan sila three kings sa secular kay mga ilado o mga nanislay kaya influence nga mga tao. Di po specific kung three bagid sila kabuok. Kaya gingon lang din wise men. Men, more than one, probably 2 or 4 or 5 sila kabuok. Gibase ning 3 kabuok sila based sa gifts nga ilang gihatag. Tuluman ka klaseng gifts ilang gihatag. Naghatag sila og gold, frankincense, og myrrh. So tulo kabuok, and then i-conclude ang tao nga probably tulo ni sila kabuok ngunang gianggaan sa secular og 3 kings. And on the other side, kining wise men din mga mago ni sila, mga related, something related sa astrology,
nag-study ni sila mga stars. Mo nang gi-follow nila ang star, mo nang nakita nila ang si Christ. Pag-abot nila sa Jerusalem City, nihapit sila kang King Herod. This time si King Herod ang hari. Then paghapit na dito, ningon sila nga, "Sir, mangutana lang mi, asa man dapit dinhi ang gipakatao nga hari sa Jew?" Sumala sa Biblia ang propesya mahitabo na karon gyud natao siya. And abi nimo pagkadungog ni King Herod, na-shock siya. Uy, nadi nana. And then napugos in taon sila open sa scripture kung tinuod ba gyud ang giingon aning mga wise men. So kitan-aw nila sa Bible sa Christian kay ang mga Roman di man sila mo open kay sa Bible naman sila ang kagulingon nga mga book sa Greek. So pag open na sa Bible naagi di ay ang prophecy. Ug ingon ang mga wise men dinhi matao sa Jerusalem. Pwede ba nimo sultian, "Sir, more mahal na hari asa dapit?" Abi nimo threat ni kang King Herod kay kung may tabo ang iyang kahadlo kung matao ning hari sa mga Hudyo basin puhon mo ning mulabaw mo pildi niya. So nagpa-as if si King Herod, "Okay, sultihi ko asa niyo makit-an kay mo simba pud ko niya." Una sa tanan makita nato dinhi ang ilang pinaka-intention. Tanawa sa verse 2, ingon siya, "We have seen his star in the east and have come to worship him." Kaning three wise men, wala sila laing intensyon ang pagpangita ni Christ para simbahon lang gyud siya. Kaning ilang gifts nga gihatag, expression is ilang pag-worship. So ang three wise men ni traverse sila layo kay tanan para lang gyud simbahon ang bag-ong natawo nga si Kristo Jesus. So we will be talking about worship. So unsa nga klase nga worship? Kining gihimo aning wise men din gitudlo nato sa characteristic sa pag-worship. First of all, their worship was volitional. Volitional means isa ka personal nga will ba. Personal gid nilang tinguha, intensyon nga simbahon gyud ang atong Ginoo. Now, according sa scholars, kining mga mago or wise men probably gikan ni sa lugar sa Mesopotamia. Ang Mesopotamia isa kalayo kay nga dapit sa Jerusalem, o kung tinuod man kining wise men gikan sa Mesopotamia, agoy, miles and miles and miles away, ilang biyahion makaabot lang sila Jerusalem. Grabe nga commitment. And that time wala pa may mga Montero, wala pa Wigo, wala pa gani habal-habal ng panahona, no? Wala pa kanang mga sakyanan nga high-tech. Ang ilang way of transportation kay mga kabayo, camel. Ambot kung naay mga na sila lana, pwede siguro madali. Pero this time, baktas. Walk by feet. Dili by faith o by feet. So, imagine mo ning mga mago, baktas sila, init, ulan, dili ni mahimo sa mga ordinaryo lang nga mga average lang ka nga tao, mo dimanig kwarta, ang kaon nila, ilang tulugan, ilang konsumo, ilang protection. So, pila ka weeks, months, silang nagbiyahe, padlulong sa lakaw, biyahe pa doon sa Jerusalem. Munang gitawag di sila mga wise men or mga kings, kay naani sila yung mga kaya. Probably naani sila kuyog ng mga kuan, kanang mga sulugoon, nagsakay guro sila mga karwahe o mga dato man ni sila. Ang ilang intensyon, simbahon lang gid ang atong Ginoong Jesus. Now, ang atong pagsimba biya sa Ginoo nagdemand pod og usa ka personal nga will. Kabalo ba kang isa sa reason mahimong invalid atong worship kung wala tay tinguha gyud sa pagsimba. Say nag-abot to dinhi, abot tag church, what choice kay bit-bit sa tong inahan. Domingo pa lang way gana isimba, way gana ibangon. Naabot lang tag church kay way uban unya sa Jollibee kung di mo simba. Personal dapat ang ato ang will sa pagsimba. Dapat wala ta napugos. Nagitay tinguha. Part sa atong tinguha ang preparation. Gabi bitaw nagka-kids prayer mi sa Picanya family. And ingon din sa itong mga nag-ingon, kalimot ko, nga muli na tag sayo kay simba pa ugma. Exactly. Dapat Sabado nangandam na ta para sa pagsimba. Kabalo ba mo,
ang Ginoo gusto niya pinaka first good sa atong life. Siya pinaka first nato nga priority sa Matthew 6:33, yung siya, seek first the kingdom of God and all these things shall be added unto you. Sa principle of tithing, gusto niya siya unang tagaan nato before ta mopalit sa atong gusto sa ato ang abot. Nasa Old Testament time napoy first fruit offering nga kung kaya nimo sa Old Testament time ang una nilang abot silang harvest ilang ihatag tanan sa Ginoo. And ang inang Ginoo mag-promise ko ninyo nga doble triple ang balos nako sa inyong gihatag dinhi nako. Gusto sa Ginoo first place gyud sa atong life. Now, ang pagsimba mo bitong gihimo ni sa Domingo kay first day of the week Domingo. Gusto niya nga before ta mo trabaho sa ubang adlaw una natong giserbisuan ang Ginoo. So giunsa na to pag-prepare ang Sunday di ay? Unsa ta nangandam para sa Ginoo? Nangandam magid ta. Now sa church na to, isa kabutang siguro atong ma-appreciate din is atong closeness, atong relationship. Way back pila ka years ago, siguro mga 4 years ago, 5 years ago, ni kung ba natong simba, mag-ihay raman tag panglupad, di ba? Gita panglupad, and then no mag-amen, nag-tripled amen, tingala ta nanay nagbarogs gate. Nag-amen pa man na mas gate. O ba nangawala na sa bangko. Pero grasya sa Ginoo na develop ato ang closeness, na natay lunch fellowships. Ma-enjoy na nato ang pagkakristohano na atong fellowship dinhi sa church. Now hopefully dili na maulang ang atong gianhigyod sa church. Yes, sa church makakanta ta, ma-bless ta siyang testimony, nindot i-share ang food, nindot i-share ang mga katawa, ang atong mga experiences, pero dili na mao'y main reason nganong nianhitag church dapat. Amen. Ang main reason nganong nianhitag church sa pagsimba gyud sa ato ang Ginoo. Kabalo ba mo nga ang Ginoo nangita siya tinuod nga worshipers? Dili tanang nianhig simbahan nagsimba. Dili tanang pagsimba sa mga churches tinuod nga gidawat sa Ginoo. Now tanawang John 4:23. Si Christ mismo nagsulti ini ingon siya, "But the hour is coming and now is when the true worshipers will worship the Father in spirit and in truth, for the Father is seeking such to worship Him." Abi nimo, wala lang or di lang gusto sa Father nga naay musimba niya, nangita gid siya musimba niya. So nangita ang Ginoo og musimba niya, og once musimba ta sa Ginoo ingon ang Bible, true worshipers ta dapat tinuod gyud ta nga manimbahay, tinuod ta nga magsisimba. Bino i-share lang nako ang experience nako before sa worship sa mga mountainous nga bukid nga part sa Mindanao. Katong gingon bitaw nako ninyo nga layo kayo, way kuryente, walay signal, walay cellphones. Lisod kay nga dapit nga di ko katuo nga nakabaktas ko one day 12 hours, and then nakasakay mig Skylab nga murabag mutuo na gyud ko na ibiyahing langit. Grabe tong experience. And then nakaspeak ko didto 5 days nga youth kanang di man to youth camp kay tanan man bata nga dos tigulang man and 5 days nga camp. Abi nimo ilang church didto, ang ilahang flooring yuta lang. Nagtibugol-tibugol nga mga yuta. Wala sila aircon. Maghuot in taon sila magsimba. Wala sila microphone. Magsigig-sagit ang preacher didto tungod sa para madungog ang tingog. Wala sila nindot nga makisami, wala electric fans, wala kuryente, wala suga. Kung magdag-om, ngit-ngit ilahang sulod sa simbahan. Ilang lingkuranan dito, tabla lang ang gibabag, ang makalingkod, ang ubang mga bata nang yaka sa salog, diya sa yuta mismo. Wala nindot sila mga sinina. Manimba sila, dito bitaw nga time, wala ko nagsuot dito mga long sleeve, wala ko na kurbata dito. Kaya ba simbag murag anghel na lang tanaw na ako. Yes, ang tao dito, ordinaryo lang kayo, ang ilang pinaka-the best nga pagsimba dito, uban mag-short, uban pugson gid magpantalon bisag nanigisi ang gamay, magsapatos gid para formal tan-aw bisag ang sapatos sa murag kabaluka nga nababad gid sa lapok. Best na to para sa ila mo nagbitaw sa worship, wala man nangita ang Ginoo unsa nga brand nga sinina imong gisulob.
As long as best na para nimo. Sa syudad, lahi man ang best nga standard sa syudad. Oh, sa bukid alang standard dito sa best, acceptable ang mga karaan nga pantalon, uban mag t-shirt lang. Kay perting layo in town sa Gaisano Mall nila dito mo biyahe pa ka, magbuhis buhay pa ka makanaog sa ubos. Pero abi ninyo, when it comes to worship, inigsugod sa pagsimba, bisan gamay nga tingog wala gyud. Bisag manghuyab, ugnan, para lang di madungog. Inana kamingaw ang ilang simba. Tanan, grabe, naghulat sa matag pulong nga buhian sa preacher. Grabe ni mo, ilang pag-worship dito, gikan sa bata nga to sa pinakatigulang, tanan, excited, nagasmile sila, naminaw sa pulong sa Ginoo. Kasabaan ka, mahuman kag 1 hour, wali. Di kasabaan kay taas, gamay ra kayo. One time, nagwali ko dito, pastor, pag prepare outline, mga 2 hours. Ha? 2 hours? O isa sa naka-amaze dito maayo na during worship, wala sila hymnal, wala book, wala sila projector, wala sila musical instruments, ilang guitar pag yun, mga nylon lang ang strings, o ba nga putol na, kay wa may baligya strings kung maputol. Pero grabe sila ka-lively, mga tao, amazing kayo, walay hymnal ang bangko. Kay tanan, gikan sa bata nga tustigulang, gi-memorize nila ang song. Memorize nilang song. Ikaw be, memorize na ka ng, bisag ka ng As We Gather, memorize na to. Saro, gikan pa nag-pandemic, di tapula ng As We Gather, no? To God be the glory, memorize. Oh, basig first stanza lang pod. Pero yes, inana sila ka-prepared sa worship. Ultimo lang sila nga tao, pero solemn, ma-feel gino ang presence sa Holy Spirit during sa worship. Ang pagsimba intentional, gipangandaman. Dili nang abot atog church, kuan din ani no. There's something special nini nga pagsimba kay naa ang presensya dinhi sa Holy Spirit. And therefore, if we come before the throne of God, we must present ourselves holy and acceptable. Ano bitaw mo tubang tag mayor? Sige daw. Pag adtog mayor pag boxer short lang, di ba kalaparuhon sa mayor? Dito pa lang sa mga konsehal, pang kasab-an na ka, inigat di pagigisiga atubangon sa mayor. How much more atong atubangon ng King of Kings, Lord of Lords, ang Dios sa tanang Dios. And therefore, deserving siya tagaan sa pinaka-the best na to nga pagsimba. Now, na-meet na ko isa ka old friend ako before sa Davao. Sabay, wala ko nagsimba sa akong daan nga church. Kuasa naman di karon nagsimba. Nanang ko bag-oron nga church. Nganong naa naman ka diya? Nindot manggod ilahang music. Church, kung inaana nga way ang atong pagsimba, dili na pagsimba. Ang pagsimba, wala ka nangitag self-satisfaction. Kung nangita kag church nga asa ka ma-feeling entertained, dili na worship. Kung ang church nag-focus sa pag-entertain sa audience, dili na panimbahon. Pero honestly, sakit lang hunaon, daghan na sa mga modern churches today. Tanawa mga modern churches. Ang stage, grabe ang gipa-highlight og mayong stage, daghan kig lights. Nay red, nay blue, nay green, nay puti, nay magdagandagan, inigsugod sa worship team. Murag nag-concert ang Kamikaze ug ang parokya ni Edgar. Niyang singer si Celine Dion. Imagine mo na, murag ang Slipknot nag-concert ang singer si Sarah Geronimo. Gikombine ang rock ug ang solemn. And uban nagambak-ambak pero ang words Jesus, Jesus, Jesus. And ang mga tar naka-dreadlock ang hair, naka-ragged ang naong, rocker kig naong, pero ang word Jesus, Jesus, Jesus. Okay mo i-critic nganong inanaman dapat formal sa worship kay ang Dios may manggitubang. No, ay kung i-judge. Wala nagmatter na sa sinina, naa sa heart. No, my friend, unsay nasa heart mo reflect sa atong outer nga garments. Amen. Ang unsay nasa atong heart mo reflect na sa ato ang binuhatan sa outside. So niata sa church dili pag-entertain og audience.
na ata din sa church, gi-entertain na to ang God. Kitay mi-entertain sa Dios. We have only one audience, God. Siya atong gi-entertain. Gahapon nag-practice mig song ni Jaya. Ako, Jaya, kumukanta ka sa stage, ayaw kantahi ang audience. Ihuna-hunaa nga ang Dios mo'y imong gikantahan. Muna kung di sila ganahan si mong kanta unsa hinumdumi ang Dios na minaw o gi-accept niya imong song as long as gikan sa heart. Ang part sa audience usahay malipay ta, mabless ta sa song. Pero ang part din sa worship leader, once mo kanta na gani din si Sister Mary, si Jaya, si Carl, kamo, gi-convince mo niya nga mo join mo siyang kanta silently para sa Ginoo. Tanang gibuhat na to din hindi man good para nato. Secondary, thirdly na lang ng kalipay, pagkaon, fellowship, pero ang pinaka-primary goal na to dinhi, atong gi-entertain, gi-satisfy, gi-bless na to atong audience, ang Father, ang Son, o ang Holy Spirit. Amen? So kung muadto tag church, mianhita para gyud sa Ginoo. Muatubang kasi mong salamin pohon, mag-check kasi mong necktie, magtanaw kasi mong dress, magtanaw kasi mong long sleeve, imog yung hunanaon ni Anhikas Church, nagsinina ka ginana para sa Ginoo. One day, no? One day, makita sa Ginoo nga gihatag nato atong best sa pag-serve niya, one day in heaven. Dito na to makita nga tanan natong gibuhat para sa Ginoo, dili nimo labayng kawang. Number 2, their worship was confrontational. Okay? Their worship was confrontational. Ang number 1 kaganina, their worship was volitional. Volitional means personal will. Number 2, their worship was confrontational. It means challenging, aggressive. Dili basta-basta ilahang pagsimba dinhi. Ang hari nga si King Herodes, ang ilahang gisultian, di siguro sila aware. Pero pag ingon nila, sir, nianhi mi dinhi kay gipangita na mo tong hari sa mga Hudyo, kaya mo tong simbahon. Kanya pagkakitang King Herod nga kining mga tawhana nagbitbit og mga mahalon nga sinina, mahalon nga mga ulipon, mahalon nga mga gifts. Ingon si King Herod, uy, kuyaw dining hari sa mga Jew. Kuyaw dining Kristo nga mataw. Kay mga kuyaw nga mga tao ang unang nangita sa pagsimba niya. Nahimo tong threat ni King Herod kay basin niya one day kumudako ning bataa nga si Kristo, basin mo ning muguba sa iyahang gingharian. And then man nagpa-pretend na lang siya, okay sir, kanang kung makit-an ninyo sir ning bataa, inagidayon ko ha, kay mo appeal yun kog simba niya. Pero behind sa iyang words, nagtuo ko ng plano ni King Herod, iya gining ipapatay ang bata. Basahin na to verse 3 down to verse 8. Matthew 2, 3-8. When Herod the king heard this, he was troubled. Notice, he was troubled, and all Jerusalem with him. And when they had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he inquired of them where the Christ was to be born. So they said to him, in Bethlehem of Judea, for thus it is written by the prophet, but you, Bethlehem, in the land of Judah, are not the least among the rulers of Judah. For out of you shall come a ruler who will shepherd my people Israel. Verse 7. Then Herod, when he had secretly called the wise men, determined from them what time the star appeared. And he sent them to Bethlehem and said, go and search carefully for the young child. And when you have found him, bring back word to me that I may come and worship him also. Kabalo ba mo nga naay dili komportable sa atong pagsimba? Nay mga tao nga dili komportable makakita og Kristohanon nga nagsimba. Yes, ang main enemy din sa church dili man atong government, dili man ang laing nasod, dili man atong silingan. Ang main enemy sa church si Satan. Kay balo si Satan unsay power sa church. Once magkahiusa ang church through prayer or in prayer, powerful good ang church. Hinamdom kong Sir Rafi kagahapon. So, basta i-pre-request na sa church, matabo gid ra ba na? Di ba, Sir Rafi kagabi? Powerful ang church mo pray.
Once ang church united, walay division, mo pray tag isa ka butang, expect tag miracle. Dili tungod sa performer, kung dili sa power sa prayer. Nganong ni-expand ang ministry, ang gospel entire world hangtod karon. Pila ka tuig lang milabay. Tungod sa prayer sa Jerusalem, sa upper room, sa 120 men members sa church, 120 ka nag-ampo sa upper room, nag-pray sila sa great revival para sa great commission. Pag-preach nila sa word, di gid mapugan ang rapid nga pag-grow sa church. Bisag ipang persecute, murag uhong ang mga Christians, nagsigig panaghan, labaw pag networking. Grabe ang pagpanaghan sa church member. Yes, powerful ang church. Pila na ka mga demon gi-cast out sa mga apostles during sa worship. Ang church, pwede siya muhil sa itong mga broken hearts. Pila ka mga life nga na-change diya sulod sa church. Even sa atong self. Asa man mo unang ni-encounter si Christ? Uban siguro sa iyong balay, uban sa isa ka friend. Most of us, sa church, sa nag-preach ang gospel. Asa makanihimog commitment nga magtinarong na kas Ginoo sa church. Powerful ang church nganong daghang Christian nga isog kayo magmission sa mga third world countries, sa mga close countries tungod na revive sila sa church. Na something sa church nga mahatag sa Holy Spirit sa imong life pinaagi gyud sa church. Munang gusto sa ni Satan gubaon ang church. Di siya happy magtan-aw nga mga Kristohanon naminaw na pud sa pulong sa Ginoo. So mugamit siya mga tao. Mugamit siya mga instrument para gubaon ug lubugon ang iglesia. And this time isa sa gigamit ni Satan si King Herod. Si King Herod. Pero makita nato dinhi nga dili mapugnan gyud ang birth ni Christ. Di gyud ni secured gini isa ni ka covenant nga di gyud pwede gubaon. So natawo atong Ginoo. Hinumdum ko sa Davao City. Sa church nga gidala nako didto before na nami property nag-purchase mig lot siguro mga 500 to 600 square meter to siya nga lot. Isa ka subdivision. Grabe na mong gasto ni hatag na mong requirements sa association. Duha ka association dito nga subdivision, duol na mig konsehal para ma-approve among permit makatukod mig church na kompleto na ang church, ang property, ang lote, ang whole plan sa building, kumpleto na tanan, excited na tanan church members. Karon, di man musugot among mga silingan. Okay na ang homeowners, okay na ang association, ang silingan mo'y dili. Kaya nakasilingan mi didto palibot og dili mga Kristohanon. Extreme gyud nga dili Kristohanon. Di sila gusto musugot nga naay madungog silang mga kanta-kanta sa Pangginoo. Di sila gusto mo sugot nga masagulan ilahang pagsimba dito glain nga denominasyon. Di sila gusto mo sugot nga basi ilang masilingan ma-influence daw o mahurot or mogamay sila didto. Ni protesta sila hinungdan nga mogkos gyud gubot kung mupugos mi didto. Abi nimo kami nali ni giveaway, gibaligya og balik ang property. Barato ta tong pagkapalitan. Pero blessing in disguise pagbaligya na mo nakaginansya mig around 400,000. And pila ka months, nakakita mi sa unahan ng gamay, 400 square meter. Dito. Abi nimo gitukod sa Ginoo ang building dito in just wala ray 1 year na human ang building. And napagi-blessing ni abot kay ang pikas kalote mga 200 square meter na appeal siya nga giabangan walay tag-iya. And dito natukod og mas nindot pa ginon siya nga dapit kaysa unang dapit. Church, naay persecution biya sa mga churches sa Ginoo. Wa anta kabalo. Naay ginagamit si Satan nga walay nga pagpugong sa mga churches nga matukod. Naay mga silingan gyud nga di ganahan makadungog sa tong kanta nga Amazing Grace. Naay mga silingan nga magsigpang bato samdang nagsimba ta. Naay mga tao gyud nga tutukan kag may ni gawas nimo sa church nga nagpulod na pud ka. Pero gana magsislag ngisi magsikag ladog-lad og red horse. Pero musud na kag church, tutukan kag maayo. Nay mga weirdo nga tao, para nila kitay weirdo. Nay mga tao nga di ganahan nga nabag-o atong kinabuhi. Suod na pud ni sa ng simbahan, bag-o na pud. Kanang yung niwang nilang pastor, unsa kay pangsulti ana diya sa sulod. Nay mga tao gyud nga dili komportable sa mga Kristohanon, labinag magtigom ta sa pagsimba.
Yes, tungod kay si Satan mo gamit ko siya instrument gubaon ng church. Sa Old Testament, walo ba mo? Nganong sa Old Testament gato sa New hangtod karon kapila naguba ang temple sa Jerusalem. Tanaw ang target ni Satan. Dili lang prophets yang ginaatake, ang templo gyud, ang place of worship. Sa time ni King Nebuchadnezzar sa Babylon, giguba ang temple. And sa early church, naguba na po ang temple, gi-rebuild, giguba, gi-hostage pa ang mga pila ka mga Israelites o mga priests during sa Old Testament time. Si Shadrach, Meshach ug Abednego sa time ni King Nebuchadnezzar sa Old Testament. Ingos King Nebuchadnezzar, inigtingog sa trompeta ha, makita mo sa akong statua diha, ala luhod, simbaha, nitingog mga trumpet. Si Shadrach, Meshach, Abednego, dili sila mga Babylonian citizen. Israelites sila, godly sila nga katao, gi-capture lang sila, kaya na-captive ang Israel that time sa Babylon. Mga batanon pa sila. Pagtingog sa trompeta, hapatan ng tao, sila lang ang nagbarog. Di kita kayo. Nakabalo mo ang execution, death penalty. Kung di ka muluhod sa ribulto ni King Nebuchadnezzar, patiyon ka publicly. Din man gipatawag sila, gilabay sila sa hudnuhan. 7 times ang kainiton sa maong hudnuhan. Gilabay sila ditong tulo, pero abi nimo nang gawas sila nga wa gi tatsas ilang panit. Giprove sa Ginoo sa ka powerful once di lang gid ka mo compromise imong pag-worship. Kabalo mo si baruganan ni Shadrach, Meshach, Abednego. Ilang gi-preserve ilahang worship sa tinuod lang gid nga Dios. Di sila gusto mo simba sa di mao nga mga Dios. Mo nay pag-compromise. Para nila deserving ang Dios hatagan nining among pagsimba. Way lain na mo simbaho ng tinuod lamang nga Dios. Diin man nakita sa Ginoo ang ilang wala pag-compromise silang faith, bisang gisugnod sila sa kalayo, wa gyud sila nangasunog. Kabalo mo sila nasunog lang, ang kadenas ilang kamot maoy nangatunaw. Sila wala sila nangaunsa. Inana ka powerful ang Ginoo. Once ang ato ang kinabuhi atong i-preserve diha sa pagsimba. Sa New Testament time si Christ kinumdum mo. Si Christ pag adto niya sa temple sa Jerusalem, pagsud niya sa templo, pagsaka niya sa hagdanan sa gawas nga part pa lang sa temple. Unsay nakitaan? Na maligyag kanding, na maligyag karnero, na maligyag mga manok, na maligyag mga kalapati, napagihantakan, napagitagna-tagna, nailan gihimong merkado, palengke ang atubangan sa temple. Kung saan ang temple? House of worship. Pagkakita ni Christ, awa ha, wala ganito buhata sulod sa temple, naalas atubangan sa temple, pagkakita ni Christ, nagwild si Christ. Gipang labay niya mga lamisa, gipang kasabaan, gipang abog niyang katawhan, gilimpyuhan ni Kristo ang templo, ang house of worship. Iyang gilimpyuhan ang temple, kay para ni Christ, dapat limpyo ang templo, isa ni ka-sacred nga place, isa ni kabutang, dapit nga ginatiguman lamang sa pagsimba sa Dios. Mao na ang church. Dapat ato ning giandam, ato ning gina-prepare para sa kahimayaan sa Dios. Dili nato ni hugaw-hugawan. Sa time bitaw ni Jesus Christ, nakita nang niya nga mga priest wa na naghimo sa ilahang mga paghalad. I mean sa Old Testament. Nangasaba siya sa mga priest. Sa kamo mga priest, wa na mo nagtarong og serve nako. Wa na mo nagtarong og simba nako. Inyo nang gihugaw-hugawan ang altar sa templo. Ingon pud ang mga priest and high priest, Lord, sa asang bahin man mi naghugaw-hugaw? Sa unsang bahin man namo, Lord, gi-blaspheme ang imong pangalan? Ingon din ang Ginoo, tan-awa inyong gihalad. Naghalad mo na kog karnero, pero katong masakiton. Naghalad mo na kog bread, pero dili katong bag-o. Naghalad mo na ako, dili na best inyong ginahatag. Ingon pa gid ang Ginoo, ihatag ng imong offering sa inyong gobernador, malipay ba siya? Kita na to, ang pag-worship dili lang ni may tungod sa ato ang looks, sa kanindot sa place. It's all about giving and offering. Ang pagsimba man God, mahitungod magunis paghatag.
Di man lang sa pinansyal o sa tanan. Muani ganitag church naghatag ta sa atong kinabuhi para sa Ginoo. Kuhaas imong hunahuna nga nianig church tagaan kag something or makadawat kag panalangin. Kanang imong nadawat nga blessing resulta lang na sa Dios nga una nimong gi-bless. Muna mo ani ganitag church ang unang hunaon nimo unsay mahatag nimo sa Ginoo. Una dapat imong kinabuhi. Muna mo adto tag church na ginang offering, muhatag tag kanta, muhatag tag kanang time sa Ginoo, muhatag ta sa atong mga talents, muhatag tag serbisyo. Kaya ang pinaka reason nganong naata sa church, muhatag tas para sa Ginoo. Muna nga kumusta man nga to ang pagsimba sa Ginoo? Nahatag ba nato atong best? Tanawa ang three wise men o ang wise men sa Bible. Pag kakita nila ni Christ sa balay, naghatag sila gifts. Naghatag sila gift, gold. Huwag mong kukita sa ning naong aning frankincense, sakto ba na pagka-pronounce? Myrrh. Mga mahalon man ni sila nga mga bato. Gihatag, gi-offer nila kang Christ. Part gid sa worship ang paghatag. Okay, daghan mag-aspect ang worship. Gani, it's all about giving. Daghang aspect sa atong life nga nagahatag ta sa Ginoo. Okay, number 3, their worship was relational. Okay, now sa verse 9 to verse 11, when they heard the king, they departed, and behold, the star which they had seen in the east went before them, till it came and stood over where the young child was. Verse 10, when they saw the star, they rejoiced with exceedingly great joy. And when they had come into the house, they saw the young child with Mary his mother, and fell down and worshipped him. And when they had opened their treasures, they presented gifts to him, gold, frankincense, and myrrh. So ilang gipadayon sila, wa man kabalos King Herod. Apayitaan lang ninyo, kay ingna lang kog makit-an ninyo. So, gifollow nilang star, naabot sila sa dapit nga si Christ na tao. Tanawa ha, pag abot sa wise men, nanas balay si Mary og si Joseph og si Christ. Tanawa sa verse 11. When they had come into the house, dili na manger. Okay? Dili na kwadra. Pag abot sa wise men, nakabalhin na si Mary og Joseph sa balay. Pero ang ato biyang naandan sa mga drawing kanang bilin, di ba, ang wise men dito nagluhod sa kwadra. Di ba, kita mo? O, dito pa sila, na mga kanding, karnero, na camel, dito sila naghatag silang gifts. Pero ang description sa Bible, nana sila sa balay. O, gipanganak si Christ sa kwadra, pasungan. Pero niabot ang wise men, maybe pila ka hours, maybe buntag na, nabali na sila balay. Siyempre, pag kita sa mga tao, uy, nalagi, bata na tao. Uy, ari mo, hapit mo sa balay. So nana sila sa balay. Dito sila naghatag silang mga gifts. Abi nimo, dili nila makitaan ang star, di sila kaabot ni Christ kung wala sila direction gikan sa Ginoo. Di man gini silang pagkamaayong tao. Gani si King Herod wa sa kadumdum asa. Ang wise men nga layo kastanan nakadumdum asa na tao si Christ tungod kay guided sila sa Holy Spirit sa pagpangita kang Jesus Christ. Now, ang first requirement sa worship, personal relationship gyud. Kay balo bata nga dili mahimong worship ang atong pagsimba kung wala tay relasyon sa atong gisimba. Nag-require nig personal nga connection o relationship. Munang dili tanang nag-adtog simbahan, nagsimba gyud. Bisan pag feeling niya nagsimba siya, kung wa pa siya personal nga relationship anang iyang gisimba, dili gid na acceptable. Tanawa gud ang Matthew 15:8 to 9. These people draw near to me with their mouth and honor me with their lips, but their heart is far from me. And in vain they worship me, teaching as doctrines the commandments of men. Ingon si Christ, kini mga tawhana, ginadaig ko nila sa baba. Dalay ko ng Diyos. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Di ba mo na bukang bibig sa mga katauhan karon?
Dili tanang nagdala sa ngalan ni Christ, iya ni Christ. Ingon bagid sila, honor me with their lips, draw near to me with their mouth. Puro Ginoo verse ang nasa baba. Pero ingon si Christ, ang ilang kasing-kasing layo kayo nako. Kay dili basis lang ang ato ang baba, unsay na sa tong baba, bisan pag mag-t-shirt ka daghan king verse sa imong t-shirt. Bisan pag i-ID nimo na imong Bible, kung wa kay relasyon sa Dios, wa gyud ka sukad nakasimba niya. Kung tinuod nga pagsimba nag-require nig personal nga relationship dito kang Christ. Mabitaw sa time sa New Testament, unsa ilang ginasimbahan sa mga apostles, babaw sa bukid, ilawom sa kahoy, balay, si Pablo gani og si Barnabas ba to, na sila nagsimba sa jail, sa prisuhan. Ug wa pod nag-require og dako nga building ang pagsimba. Sa una wa sila building. Nagtago-tago sila magsimba. Wa nag-require og daghan nga audience para lang makasimba. Nay duha ka klaseng simba, imong individual nga pagsimba ug ang pagsimba as a church, group of believers. Pero kung mosimba ta sa Ginoo as a church, wa ni nagkinahanglag daghan nga attendance. Ay mag-ingon nga ay di ni sacred nga pagsimba kay pila ra ka book 1 2 Gs 20 30. Kana mo tinuod gyud pagsimba kay thousands. Iyon ang Bible, duha, tulo, magtigo mo, magsimba, naas taliwala ang Ginoo. So ang pagsimba nagdemand og kasing-kasing. Nagdemand og pundok sa mga Kristiyan. Bisan pag duha lang mo, pwede mo magsimba. May imagine ba nato na, no? Kung abroad mong tanan, kami lang duhang kati dinhi manimba. Kami na lang duha, at least duha man gihapon magsimba. O rapturon mo kalit, kami na lang duhang kati mahabilin. Magsimba gihapon. Kaso lang, di gid luwas kay wa man na-appeal sa rapture. Kabalo ba mo ang atong life sa earth preparation sa eternity? Ang langit nag-mention didto may tabo ang pinakabungga sukad nga pagsimba. Pinakabungga nga pagsimba one day sa heaven. Ang yuta, preparation ni puhon para sa langit. Munang kung dinhi pa lang sa yuta, buringan tas pagsimba, dili ka pwede sa langit. Dinhi pa lang sa yuta gani, di na kaganan mo kantag, Holy, Holy, Holy. Buringan kita ng kantaha, asamot nas langit, magsika pang huyab didto. Labayon kag chok ni Michael the archangel. Amin mo sa langit ingon ng Bible, magsigi tag worship didto. Taas yung kilay no. Sige tag worship didto. Pulaan magita every Sunday ang worship. Sino wala ka nitong simba? Bag-ura gani atong Domingo ra kita nagsimba. Sunod na pod. Church, kung dili ta ready mo sacrifice og 2 hours sa worship, how much more ang eternity? Tanawa good. Sita pangandig langit, Lord, balik na Lord. Gusto na ko makita langit sa 12 gates, Jerusalem, streets of gold, diamonds. Gusto na ko tanaw Lord og langit. Sige ta ka-late sa simbahan. Basig abot ito, Ginoo, balik na ko sa yuta. Bisin nagsimba din hangtod suway katapusan ta magsigsimba dito. Ay nana di pastor. Pero church, lahi ang langit. Every single, kung butangan na tong second o orasan ang langit, excited ka sa pag-atubang kang Ginoong Hesukristo sa langit. Munang ingon ang Bible, nga puro kalipay o excitement o satisfaction ang ma-feel na to sa langit. Kaya tungkol kay na something good nga blessing ang ihatag ang Ginoo sa time nga mag-worship tapuhon niya dito sa langit. Na gamay nga description ang worship sa langit. Basahan na ko din mo enta. Revelation 5, 9-14. They sang a new song, kinsa man ni? Sa langit di ay naay choir sa mga angels. There is a church nag-pray town, one day tagaan tag choir director or choir directress. Nindot kay nanatay choir diri puhon, no? Nagpugong-pugong pa lang mis among tingog ni Brad Winford, Brad Wing ug Brad Rupino. Pugong-pugong pa lang nanay choir director, makita gid sa may kanindot og tingog.
Sa langit na ay choir, ingon din niyo, they sang new songs, ang mga angels. Ingon sila, you are worthy to take the scroll, to open its seals, for you were slain and have redeemed us to God by your blood out of every tribe and tongue and people and nation, and have made us kings and priests to our God, and we shall reign on the earth. 11. Si John the Beloved, nakita niya ang langit dinhi. Then I looked and I heard the voice of many angels around the throne. So makita nimo dinhi, daghang kig angel nag-alirong sa atong Ginoo sa throne. Kung sige mo sa mga angels, the living creatures and the elders, and the numbers of them was 10,000 times 10,000 and thousands of thousands. It means unnumbered. Dili maihap. And saying with a loud voice, worthy is the Lamb who was slain to receive power and riches and wisdom, and strength and honor and glory and blessing. Every creature which is in heaven and on earth and under the earth, and such as are in the sea, and all that are in them, I heard saying, blessing and honor and glory and power to be to him who sits on the throne and to the Lamb forever and ever. Verse 14. And the four living creatures said, Amen. And the 24 elders fell down and worshipped him who lives forever and ever. Nakita ninyo unsa nga klase nga worship pohon ang nasa langit. Naglingkod dinhi si Christ nasa throne. Unnumbered sa mga angels ang nagtuyok sa throne ni Christ. Dili makita nimo ang space. Unsa kani nga klase nga dapit no, dako pa ni sa universe. Ingon ang Bible, dili maihap ang gidaghanon sa mga angels. Dili maihap. Ya this time nag-alirong sila sa kidaghan nila niya didto ang mga tao. Ingon sila ang klase sa pagsimba nila didto, wa sila kapugong sa pagkabalaan ug pagka-perfect ni Christ, miluhod sila og mihapa. In ani nga klase nga worship, di na to kaya nga dili ta kahapa sa pagkabalaan sa atong Ginoo. Di ba kita tag presidente mura ba ka mousab imong behavior? How much more kung ma-meet na to si Christ face to face? Ang atong human nature, glorified body, soul and spirit, nature na to nga makakita ta sa pagkabalaan sa atong Ginoo, pagka-perfect justice niya, normal gyud muhapa gid ta sa iyang pagkabalaan. Munay worship sa langit, pero diha ta masatisfied. Muna nang ingon ang kanta, when we all get to heaven, what a joy of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we will sing and shout the victory. Amen. Amen.